Mga dalan sa Bukirong Barangay sa Cagayan de Oro City nangakankan og nangaguba. Epekto sa pagdahot sa panahon nga nagresulta karon sa kahasol sa mga motorista. Cagayan de Oro City LGU misaad nga aksyonan ang maong problema. Ani ang report ni Cyril Chavez. Land scouring o ang pagkahugmak sa yuta ilawom sa mga sementadong kalsada. Lubak-lubak nga dalan og sementadong dalan nga nahanaw na og napulihan og yuta. Pipila lamang kini sa mga sitwasyon sa dalan nga naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa paglibot nato sa mga bukirong barangay sa Cagayan de Oro City. Ang kaniadtong sementadong dalan karon napulihan na og yuta resulta sa landslide dinhi sa Barangay Tuburan sa Cagayan de Oro City tungod na sab sa sagunson nga pag-ulan. Karon nagresulta kini sa perwisyo sa mga motorista. So, lisod gyud magi motor, kargado. Oh, Lisod. So mas maayo nga ma-okay. Oh, mas mayo okay. Gani kining magbanay nadautan pa og motor tungod sa gubang dalan. Oh, palong. Oh, palong. Mula ginang kuan namo sa politiko lagi kanang mga tarungon ng dalan kay daghan na kayong kuan diri, mga daot mga dalan. Tapos bikil na kay pangagian. Samot na pagtingulan. Oo. Mas mayo, mas mayo ani. Maya ni kung kuan basta daan gini simintuhon. Kaya naanas naman ko ni diri. Tungod sab sa kalisod sa dalan ug kamahal na sa gasolina, kung gikan ang usa ka mananakay sa Barangay Pigsag-an, moabot ang plitihan sa 250 pesos sa matag pasahero. Busa dakong tabang kuno kung masolusyonan ang problema sa dalan. Medyo atong dalan gyud, medyo rape nga daot-daot na gyud ang mga semento nga buak-buak na sa Busa nagsaad karon si Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy nga usa sa mga proyekto nga tutukan sa City Engineer's Office ang pagtarong sa dalan sa mga bukirong barangay. Dugang sa mayor nga base sa pagtuon, sagad sa rason ngano nangaguba gilayon ang dalan kay ang walay saktong drainage, busa tutukan sab kini. Atong i-rehab, planuhan nato, then sundon gyud nato ang natural nga gibag-on nga simento aron andam gyud kanunay sa mga truck nga dagko nga moagi og sa ulan nga dunay poy kung kusog ang ulan magbaha na nay drainage. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.